Ah, katong tubo. Ato ganito daw, nalagyan ko sa amin. Unsa nga ana? Tapos, Ato. Ah. Kahit martilyo. Dito na ni. ano na yun ito ko sa daw? Ah, musa na ko. Asa ra gibuta? Ato ka, nalong na sa ako. Ah. Naano na nagre-require nito? Tubig, nakakuha na ba sila na yung agit? Unsa na ko?